Momshiecake, welcome to my channel and welcome back to me. I know nawala ko for 3 months and katong sa akong I'm back nga vlog, na yung mga butang nga wala pa jud nako like na-explain jud og tarong. So, dili na nako padugayon and I treat this channel as my diary. So, might as well inon sa tamo as early as now nga we're expecting a baby ni Ponsoy. And yes, I'm pregnant. Wala ko yung script for this video. Kung ano siya, kalit-kalit. The reason nga nung ako ikuan kay, ang akong plano nga i-upload ng vlog kay na siya pregnancy related niya. Di ko ganahan nga ma-shock na lang mo. Dili na siya emotional nga video like Chris Oy or Camille or kinsa pa na nga mga vloggers. Like, I don't know kung saan good siya. I mean, yes, I'm pregnant. I'm 16 weeks na. Mauna ang reason nga nung ni-take ko break from vlogging. Yeah, ato na ko na murag na-connect the dots ang katong nagkasakit ko pag January and na ako mga migraines and mga morning sickness and dali kay ko hangakon. Wala na ko nag-vlog yun. Like, wala ko'y plan or wala ko'y gana mukupot sa camera, bisag sa phone man lang or unsa. Itong mga times nga, grabe, sige kog order food sa Grab or Food Panda. Adun ako, halos everyday naman ko sige pa-deliver. Like, I was happy nga wala na ko sige online shop, pero girl, adto ko na mawi sa mga food delivery. Ang akong mga gipang crave like sabaw, gulay. Kay mama na ang usually nga dili kayo na ako kanon dire. So ang kani siyang pregnancy, dili na siya like accident. I mean, to be honest, nag-try me like for 2 months I guess and then moto siya. Like, meh, wala. Pag-end sa 2020 mo na day. Mo na dito siya ang hello 2021. Sayang lang kay wala nako like ma-document tanan. First take nako sa pregnancy test. Wala sa ko nag-film sa kong reaction though. I was really happy. Pero since discreet ko that time kay nag-work si mama. Yeah, si Ponso inibisita dire siya akong ipapalit og PT. Then ako atin as a bigas kwarto. So discreet. So di ko ka like vlog or sa. So mato kanira akong na kuha nga video sa reaction ni Ponce. Di ba siya reaction kay we already knew nga buntis ko and then we needed ko lang makita lang siya namo nga happy birthday. Uh-oh. Yeah, we're really happy. Dili lang jud makita sa among kuan kay ambot lang ingani lang jud mi nga murag amo reaction kay always pabiro nga na happy nga. Ang iyang parents kay cool with it, akong mom cool with it, walay nasuko or what. Akong giingnan akong mama og ate and parents ni Ponsoy early as 12 to 13 weeks kay di ko ganahan nga magsige mig tago-tago kay of course first pregnancy niya. Dili ko ganahan nga murag kanang walay guidance. Dili ko sure if sakto ba niya akong buhat, sakto ba niya akong gipang inom. Sa mga to wala ra kay na akong gipadugay and it was really like like kahilakon ko pag sulti na ko sa akong mama but namakakwato niya nga manglakaw mi ni Alfonso. I had to kay grabe kasayo na manglakaw like 6 AM. Yung mahibuong siya asa man ko mulakaw. Dili ko kayo nga adto mig SMC side or SM or Yala sa bana kay sirado pa man na. So mga to giingnan niya mga to mig Sibunga bla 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 bla. Pero mo to nagpa-kuha namin na first check up na mo then nagpa-lab. First yun ako giingnan si ate. Ako siyang gisandan sa picture then gatuo siya nga prank nga kuan nanana. Ako lang gibuhat kung giunsa niya pag sulti sa una nga buntis sad siya. So mo to chika-chika, she was really excited and daghan na kay siya magipang recommend and mga gipang suggest sa akong family, sa akong lola, akong mga tita. I don't know bitaw. Like, it feels weird. New siya sa akong feeling nga. I don't know like another chapter sa life. Charing. Also, kalimot ko share sa very cute moment. And sayang kay wala lang nako na-film good to kay first time to na ako. So nga nagpagkuha na mo sa ultrasound na results.
I mean, first ko na mo ng ultrasound kay nakahilak si Alfonso. Like, that's super conjured, teary-eyed siya. Like, lagi sulog. Like, nakita ko siya nga naisalan. Gamay ba siya? So, mga tugkit kayo. Wala na ako na videohan kay. Wala ako raman gikan sa sulod niya. I hate it. Dependent ko niya. Pati pag pangutan na, asa ang number? Sa iyan ako. I mean, same man sad. Ay, katong gitaslok na akong power. Something. Yan na tong doctor niya. Yan niya nga, mani iyang ulo, mani iyang kuan. Ako, bisag ikulbaan ako ato kay medyo ganahan ng mga nga kana ako ra usa yuko okay bawon sa may tabo. Grabe ra gyud akong kulba. So bilisod ko ginawa ato, bilisod ko catch akong breast well pag-ingon nga. Mani siya ang ulo. And I was like, wala na ako kibawon sa pa akong i-share, pero wala siya. Maybe I can do a Q&A sa next video. And sunod nga akong gipang-ingnan after sa akong family, kay ang akong friends. First, kay ang best friend TV. Dili na ko sila maingnan sa personal because nana sila sa ilang perspective area. Charot. Through chat lang gihapon kay I wanted to konta sa video call pero everyone's busy. So, I told Limay. Ako na sandaingnan ako mga best friend. Akong high school best friend o akong college best friend. Makita ninyo ilang reactions sa next video. And yes, wala na ako gi-videohan ang mga reactions sa akong ate, sa akong mama, sa akong mga tita. I wanted to film it pero gusto ko nga murag like ako lang siya ikuan. Like, wala sa ko mag-expect nga supportive sila or happy sila for me. Nga na gani. Nambok na ko. Anyway, daw okay ako now. Whoop. All over the place kaya ni siyang video, pero I hope excited mo sa akong new journey from Beshycake to Momshiecake. My God. Momshiecake, who this? Anyway, that's it for today. Diba? Maka-feel mo mga mukha usay mo padung mukrak akong voice, especially if ngayong ani nga moments. Excited ko i-share ni nga new chapter with you guys. Momshiecake, peace out. That's it for today. I hope to see you guys on the next one. Bye!